Hello, maayong gabi maayong adlaw kanatong tanan no. Adlaw day karong Sabado, March 15 to 2025. O karon day no atong ipadayon ang laing sumpay sa mga aso ni Kuya Gulyat. Ako na sing giusa gikan sa episode 4, 5 and 6. Mga ka-listeners, mga followers. O karon dito maglangan niya ang silot ni Prinsipe Ariel. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Finoblog. Gimayaan ko niya din sa kabukiran. Nagkurang unsa man ako sa pagpauli. Salbahis ka, Prinsipe Ariel. Wa kay konsensya. Diyos ko, unsaon na lang na ako ini. Mayong pagpaminaw sa Mapasilo Lex ako, Finoblog. Ana? Kinsa ka? Nganong galit kang mitunga? Ayaw kahadlok, Ana. Dili ko daot tang tao. Unsa? Ngano nang kailakan ako? Ayaw nagpangutana. Naluoy ko nimo. Isip babae sama nimo. Nasakitan usab ako sa imong nahiaguman ni atong usa ka lalaki. Nga gibiyaan ka lang sa dakong kasayon. Buot mo bang ipasabot mo si Prinsipe Ariel? O, Ana. Oh, sato pa? Naibaw ka sa among gibuhat? Nagkakita ka? O, Ana. Oo. Ayaw ka, wow. Normal lamang ka na sa usa ka tao. Apan ang dili normal, ang taong mapahimuslanon sa gahom. Ug labaw sa tanan, mapahimuslanon sa mga babae, sama ni Prinsipe Ariel. Sobra na ang iyang pagpahimos sa mga babae. Sayon lang kayo alang niya, nga pahigugmaon kini. Pahimuslan ang lawas, palaumon, ug human biyaan. Buot ni mong ipasabot. Daghan ang babay nga iyang gibuhatan sa ingon. Ngano? Wa ka ba daay mahibaw ni ini? Gamao ka na ang iyang binuhatan? Wa. Oh, kainusinti mo, Ana. Pagka makaluluoy mo. Sa o kining tanan. Kung nga nang may uban ko niya. Nadahagyot ko niya. Marapag-hypnotis mo ko. Unsaon na lang na ako pagpauli sa amo karon. Unsaon ako sa pagpasabot si mama. Unsaon na lang na ako kung mahibaw si mamas na hitabo na ako. Sa gibuhat sa prinsipe na ako. Ay, pagka makaluluoy mo, Ana. Sobra na kining iyang gibuhat sa mga babae. Sobra na ang iyang pagpahilak sa mga babae. Tana, Ana. Tudluan ko ikaw sa daan paingon sa inyo. Dali na. Kay nabalaka na to karon ang imong inahan. Salamat kayo, ma'am. Elena. Tawag lang kong Elena. Ug ayaw na pagmaham na ko. Tana. Hain na magkahaag akong anak. Wa pa magid mauli sukan ka ganina. Unsa na magkay nahitabuan to? Diyos ko, ayaw lang itaw itugot ka doon ay nautag nahitabo sa akong anak. May nanuktok. Kadiyot lang. Anak! Anak! Nanusa na hitabo ni mo, ha? Unsa? Dali, sun, anak. Sun, dali. Dali. Dali, lingkod dali. Ano man, unsa may nahitabo ni mo, ha? Gano'n ba naghilak ka man? Ma, si Prinsipe Ariel.
Ngano si Prinsipe Ariel, ha? Unsay nahitabo? Iyang gipahimos lang ang ako pagkababae. Unsa? Salbahe siya? Animal siya? Ma! Maasa ka! Ma! Nganong karon ka lang, Ariel? Daghan ko gisuruyan, mahal nga hari. Di ba bangis? Oo. Oo lang dong haring binhor. Mao ba? Sigurado mo? Oo, mahal nga hari. Sigurado. Rufino! Pagawasa siya! Matuman, mahal nga hari. Mayong pagbuminaw sa Lex Nganong- Pino Vlog. Uy, anong niya siya din eh? Ganun di asya, mahal nga hari. Mangutana ka ngano? Ikaw rin makatubag sa imong pangutana, Ariel. Unsay buti pasabot nini, amahang hari. Ganun, nakasud ka na siya din sa atong gingharian. Tungod kay akong gitugutan nga makasud. Simpleng tubag, prinsipe, Ariel. Oh, O karon, paminawa ka ng usakinahan nga ni akaron dinhi. Babae, tugutan ko ikaw nga makasulti. Apan, mahal nga hari. Paghilom, bagis! Silo mahal nga hari. Sige na, babae. Sulti na. Og paduol, diri. Nganong gibuhat mo kini sa akong anak, Prinsipe Ariel? Nganong nakabuhat ka niya ini? Usa ka inosente og buutan ng akong anak. Nipasalig ka na ako nga imo siyang ibalik ka way da utang mahitabo. Nga imo siyang ampingan. Apan unsa imong gibuhat? Imong gipahimuslan ang iyang pagkababahay. Imong giamong-amungan. Imong gipasipadan. Imong gipasakitan o gipahilang ang akong anak. dili ka na tinuod. Dili ba Gusto bangis? na! Namakak siya, di ba bangis? Aha? Tubag bangis! Oo. Paghilom ka mo doon! Abay, Husto na sa inyong pagpamakak. Daghan ang mianhi dinhi uban niya ng babae. Daghan ang reklamo sa imong binuhatan, Ariel. Ug wag ko magdahom. Nga ingon ka ni anak kabangis, nga pagkalalaki, ingon ka ni anak kasalbahis. Usa ka prinsipe, nga way respeto sa kababayan. Ug supa ka na dinis sa kong balaod sa gingharian. Apan, amahan ko... Gusto na! Ug karon dili ka makapamakak. Niya sila. Ha? Unsay niya sila? mahal nga prinsipe. Usa mga tabo Wa ko mahibaw pangis. Ngano kini? Rufino! Oh, Pagausa! Ang ubang kauban na ng babae. matuman, mahal nga hari. Dali. Oh, ngano kini? Silang tanan imong gibiktima, di ba, Prinsipe Ariel? Unsa? Imo man gipalao. Kaming tanan, gipahilag mi nimong tanan. Imo lang ginuwaan ang among mga kasing-kasing. Oh, ha? Bangis, Nganong niya mo din ha? Ngano? unsa kini hitabo ah? Ako'y nagdaan nila din eh. Ha? Unsay... Aron ipahibaw sa mahal nga hari ang dautan ni mong binuhatan sa mga kababaynaan sa among dapit. Animal ka! Bangis! Pasilo ako, mahal nga hari. Mahal nga prinsipe, pasaylo ako sa kong gihimo karon. Napasabot na ti kaganina. Ako kinigibuhat sa pamasin nga tingalig huwag ka masayod sa binuhatan sa imong anak nga si Prinsipe Ariel. Kay sayod ko nga supak ka diining matanga sa buhat ang pagpahilak og babae. Ug wa gyud ko masayop. Wa ka gyud di ay masayod. Ug salamat sa kahigayunan nga imo kong gidawat ug gipaminaw dinhi sa imong gingharian. Sayod gyud ka mo.
Nga supak ako nilang matang sa binuhatan. Dako kay kong respeto sa mga babae. Ug angay lang usab kini kanila. Sobra ang ilang mga pag-antos. Gikan sa pagsabak, sa paghimugso kanato, ug hangtod na sa pag-atiman ug pagpadako sa ilang mga pinalanggang anak. Ug wag ko makauyon. Ini imong gibuhat, Ariel. Amahan kong hari. Pasaylo ako. Tingaling nalimot ka. Nga usa ka babae ang imong inahan. O gani, namatay siya. Gumikan siyang paghimugso kanimo. Ingon niya nagkarisgo ang papel o kinabuhi sa usa ka babae. Busa, angay siyang ampingan og mahalon og dili panamastamasan og pahilakon. Busa! Maayong Gikan karon. pagbuminaw sa Lex Pinoy Layas! Vlog. Dili sa kong gingarian! Amahan kong hari. Unsay, O, di na ba mo malngari? O ganong dili bangis! Lakip ka! Layas din eh! Patay. Damay noon ko. Karon dayon! Biya ka mo din eh! Kana ang akong hukom! paita ba ya ini? Asa man ko paingon ini? Kipalayas na ko sa kong amahang hari. Wa pagyud mi igiuban ni bangis. Abi ba na ko pareho kami palayason. Pero gibilin man si bangis. Aro ko no, wa ko'y kuyog. Wa ko'y alalay. O, usa karon. Tingog man karon sa usa ka babae. Hain man ron. Atora. Atora siya. Kagwapa niya. Puti. O gamay kay ignaong. Pagkanindot niya. Ako dolon. Tabi ka nimo. Unsay ato? Pagkamaanyag mong babae. Salamat. Og mao man ang sabi ka, mister. Pagkanindot sa mga buwak nga imong gipamo po. Oh. Way sama kanindot ni ini. Og dili kini masayon-sayon ni bisan kinsa sa pagpupo dinhi. Tuoy ka dunay nagbantay nga mga bangis nga mga mananap dinhi. Mao ba? Og usa ko sa palaran og swerteng nila lang nga sayon lamang makaduol og makapupo ni ining maong mga buwak. Mao ba? Siguro adunay talag sa hiyas ang maong buwak. Sama kanimo nga adunay talag sa kaaniyag. Ug wa ko masayod ngano nga kalit nga mipitik ang akong kasing-kasing alang kanimo. Pagkamatahom sa imong mga mata ug ang imong ngapil makadani ug ang imong taas nga buhok nga makasilaw ang kasinaw ni ini. Huwag ko makasabot kung nganong nindot kaayo sa pamati ang pinitik sa akong dughan. Kung mao ka na, managsama ang atong gibati. Ihatag ka nako kanang maong buwak. Ug balikon ko ikaw dinhi ugma aron sa pagsaulog sa atong gugma. Oo. Ihatag ko kini kanimo ug magpaabot ko sa imong pagbalik. Ako kini irigalo sa akong amahang hari ang maong buwak. Basin og aduna kini talag sa hiyas. Malipay gid sinini. Ug pabalik ko nako sa among gingharian. Oh. Tingog sa usa ka babae.
Nagkanta kini. Kanindot siyang tingog. Hain ka karong dapita. Mayong adlaw, manyag nga dilag. Mayong adlaw sab kanino. Nabati na ko ang imong maanindot nga tingog. Og magkadani kay kini. Mao nga gipangita ko ikaw. Og salamat kay nakita ko ikaw dinhi sa busay. Dining dakong sapa. Og ang katinaw sa tubig sa makatinaw sa imong mga malulot nga mga mata. Ug sa makapresko sa imong aura. Pagkatao mo o dalaga. Daghang salamat sa imong mga pagdaig, mister. O pasaylo ako. Wa ko tuyo nga makagusto nimo. Mayong pagbaminaw Sa una ko sa palang Lex pagkakita nimo. Pino Vlog. O nga, mipitik ang akong kasing-kasing alang nimo. Mao ba? Tuguti nga higugmaon ko ikaw. Kung tinuod kinahigugma ka nako, ihatag ka nako ka ng buwak na imong gida. O gingon man ka ng kwintas nga imong gisulod. Aha? Nganong hasta man ang akong kwintas nga akong gisulob? Basta lang. Nga nang imo maning pangayoon ang akong kwintas. Timaan sa atong panaghigugmaay. Oh, kang anak kining maong kwintas. Dili pa. Dili ka na imuha ang maong kwintas. Kung tinuod kang nahigugma nako, ihatag ka nako ang buwak. Ingon man ang kwintas. Pero, Kung dili mo ka na mabuhat, sa ato ta, dili tinud-anay ang imong giingon nga nahigugma ka nako. Nagpakaaron ingnon ka lang. ha? Nasayop ka. Tinuod ka ni pagbati nga akong gitanyag kanimo. Sa tibok na ko kinabuhi karon lang ko makakita og sama kanimo kaanyag. Kun mao, ihatag ka nako ang akong gipangayo. Ha? Kuan, time pa. Nagduha-duha ka. Tungod kay dili ka matinud-anon. Busa panahon na nga pahamtangan ka sa silot nga angay kanimo. Unsa? Unsa silot? Time ba? Unsa gud ni? Ang akong panik. Nag-anam og kausab ang kulor. Nahimo kining kulor nga ubi. Ngano kini? Nausab ang imong bayon. Usa ka kadiwata. O, Prinsipe Ariel. Usa ako kadiwata. Kadaghan ninyo. Mao kini angel sa mga sama kanimo. Nga ang binuhatan, mao ang pagpahilak sa mga papay. Og sa among gingharian, wa na ko itugot na pailakon ang usa ka babae. Og labaw ng dili kami makatugot. Ya adunay mga babae nga pahilakon sa kalibutan sa mga tao. Tungod kay ang babae, angay mahalon, panggaon, ug ampingan. Busa na kadesisyon ako. Isip hari nining among kalibutan. Gasilutan ka. Ayaw, maluoy ka. Ayaw ko niyog siluti. Mamahimo kang sama sa usa ka sibuyas nga balata ug mangunot sa kadugayan. Ug manimaho ka sama sa usa ka sibuyas. Ug matag babae nga moduol kanimo. Bahuan sila. Ug magluha na dayon ang ilang mga mata. Ug daling mo palayo kanimo sa mga naghiwa kag sibuyas. Sila na mismo ang muislag kanimo. Ug sa samang higayon, makamao ka ng mubati o kaluoy o respeto sa usa ka babae. Apan ang mga babae na mismo mo ay mupalayo tungod kay maduol ka lang nila, muhilak na sila. Mao kanay silot sa mga lalaki nga sama nimo. Palayan og likayan ka na sa mga babae.
Dili ninyo siya angay katawan. Maluoy ka, mahal nga hari. Ibalik ko sa kanina kong bayhon. Maluoy ka! Hantod dili ka mag-usab. Hantod sa hantod ka nga mag-antos. Yan ang imong kahimtang karon. Asa mo? Palihog! Ayaw mo pagpiya! Magigsulti pa ko ninyo! Muhagyo pa ko ninyo! Balik mo! Ah! Paglikay na sila nako. Palayo na sila nako. Diyos ko! Sa mutagad ng dili ko makabalik pa sa maging harian. Ang buwak na ako utang igasa sa akong amang hari. Ano ko mabalik? Dalaya na kini. Dili mahimo hagtod sa hagtod ko ngayon ini. Nagbasol ako. Pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Nagmahay na ko sa kong pagpahilak sa mga babae. Nagbasol ako! Namay nanuktok. Ana, susiya kung kinsa nang nanutok. Oo, ma. Mayong adlaw, Ana. Kabaho. Kinsa ka? Palayo kay... Ayaw na paglikay. Kalitan nito ang akong luha pag-abot ni mo. Ayaw sa... Paminawa na ako sa makadit. Gusto ko mangayog pasaylo ni mo, Ana. Pasaylo ako sa kung nabuhat ni mo. Ug iuli ko kining ibong kwintas. Unsay? Kinsa na, ana, ha? O sa... kabaho aron. Uy, nga no pagkalit pag kong dilak. Kahapto sa kong mga mata. Pasaylo ako, Ana, sa kung pagpasipala ni mo. Sa kung pagpahilak ni mo. Nagbasol ako. Ug nagkinalan ko sa imo pagpasaylo. Aron mawa na kining silot nga gipahamtag na ako. Ug gikan dinhi. Tagsa-tagsaon ako ug adto ang uban pa mga babae nga akong nasadaan. Aron pangayuan o pasaylo. Dako ang ako pagbasol sa akong kadautan. Nagbasol ako. Pasaylo ako. Prinsipe Ariel. Ikaw kini. Naara siya. Ang akong gikuhaan og buwak o gisaaran nga balikon. Maayong adlaw maanyag nga dalaga. Mayong adlaw. Uwa ka bahuin ako. Huwag ka makahilak. Apan ngano kini? Nganong Unsay akong ikaalagad kanimo? ako gatong lalaki nga mianhin nimo og nangayo sa imong gipopo nga buwak. Gusto kong mangayo og pasaylo sa akong gibuhat nimo. Sa akong pagpatuo og pasalig. Nga balikon ko ikaw alang sa akong kugman nimo. Nagpasol na ko sa akong gibuhat. Pasaylo ako, maluoy ka. Aron mawa na kining silot, igipantag ka nako sa mga diwata. Pasaylo ako. Matuman ka ng imong gipangayo. Kung sincero ka sab sa imong pagbasol o pagpangayo pasaylo. Sincero ako sa kong pagpangayo og pasaylo. Kinasing-kasing kini. Busa maluoy ka. Lakaw dito sa unahan. Ug makita nimo ang usa ka dakong sapa. Dadaa ka ng maong buwak. Adto nimo maangkon ang imong gitinguha nga kausaban sa imong kahimtang. Daghang kayong salamat. Salamat kayo. Nanausap siya. Mao ka ng babae ang nagpahamtang ka na ako sa silot. Ubang sa ilang hari, akong duolon.
Maayong adlaw, maanyag nga. Ikaw? Oh. Mayo adlaw kanimo. Prinsipe Ariel. Kumusta? Nibisita ka man. Ni ako, Reyna Sofia. Reyna Sofia. Usa ka ka, Reyna? Oh, ako siyang Reyna. Oh. O ako, si Haring Loki. Mahal nga, Reyna. Ug mahal nga, Haring Loki. Aliya. Muluhod ko sa inyong atubangan. Mangayo ko sa kinasing-kasing nga pasaylo kaninyong tanan nga ako nasadaan. Nakapangayo na ko sa mga babae nga ako napasakitan. Napahilak. Hinaot nga ilan akong kipasaylo. Ug ni ako kaninyo, mga muyo sa inyong pasaylo. Aron mabalik na ko sa kanina kong baihon. Mayong makapauli na ko pagminaw sa sa among Lex hingarian. Pino Vlog. Maluoy mo. Ikaw katong babae dito sa buwakan. Usap-usap ikaw kadiwata. Oh. Og dili ko nimo maila kung magpakataon ako. Kay lahi gayud ang among bayhon. Kalit na mitunga ang usa ka gamayng kawa. Sudli ka ng kawa og tubig diya sa sapa. Og ihumol ang maong buwak. Og pagkahuman, ikaligo. Basa ang tibuok nimong lawas. Ha? Oh. Ako dayon ka na buhaton, mahal nga Reyna. Karon dayon. Ako na kini ikaligo. Nabalik na ko sa kumbayon. Naulian ako! Dagang salamat, mahal nga Reyna. Mahal nga hari. Salamat ka ninyong tanan. Gikan karon. Pag-usab na, Prinsipe Ariel. Dili ka na mupahila og mga babae. Respetuha og mahala ang mga babae. Oh. Isaad ko ka na, mahal nga Haring Loki. Okay, nahuman lang jud no ang mga aso ni Kuya Gulyat karong si manahon na. Ang silot ni Prinsipe Ariel. Ug atangin usab no sa sunod semana ang laing mga aso ni Kuya Gulyat. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.